First time na ko ni sakay og pinakadako nga duyan nga mubangking og pinaatras. Yo, what's up mga boss? Karon kuyugi ko ninyo kay mga tutag Danau. Kay manakay ko nami og dagko nga duyan. Pero sa dili pa na mahitabo, mga ono sa tadaan para nigsagit ko dyan. Huwag diri dami nang aon sa Gongjin House. Kini nga mong kanaan ron usa din ni kasamgipanan. Pero ami kahibaw, mao din ay presyo sa ilang samgyop. Mao nang hasta ako ni siga akong mata. Kunya kay gabi naman og wala nami mapilian, mao amo na lang giorderan. Og maura ni kananan nga ikaw pay mo bayad, ikaw pay mo luto. Og diri mga busing naglisod jud migbali sa among giluto kay ang ilang gigamit chopstick. Kay dili man ta kahibaw mo gamit aning chopstick, mao na lang ni akong gibuhat. Og diri dapitan na ngaon nami og na problema na sad ko unsaon paggamit, pero na ako nahunanaan nga teknik. Pastila na ning bisyuha, makakaon lagi taglami pero lisod-lisoron pud ta. Og mao to mga bossing human nami og pangaon. Unya kay ako man sige barog kay magpa-refill, ako na lang pud ang ibayad. Og mao to mga boss na nami diri sa peryahan kay manakay man mi aning dagko nga duyan. Automatic lukat dayon tag-ticket kay ang atong sakyan kining Vikings nga 500cc. Og sa dihang na-cancel among biyahe kay kini diyang duyan na expire ng rehistro og wala pa ma-release ang plate number sa LTO. Kay dili man masakyan ang Vikings, mao nga rin na lang mi sa Frisbee 1000cc nga mubangkig pinaatras. Pastilan, nagtanaw pa gani ko, gikabuhin ako. Og mao to mga boss, nausab akong nahuna kay wala pa gani ko kasakay, murag nalagpot na akong kalag. Pero gi-challenge ko sa akong pares nga maganaan ako no mig human ani. Og tungod sa akong ka-excited na wala akong kakuya og kakulba. Og shoutout day ko sa akong katapat nga wa akong magdahom nga nagkasakay mi sa anak ni Oscar. Pastilan na ning Oscaria man ang gipasagdani ang anak og muhilak ni. Og diri dapita mga boss ni andar og nilabi og nagsugod. Pero relax pa kay ta diha kay hinahinay pa man og hangtod ni hinahinay na sad og kakusog. Grabe ka fighter sa anak ni Oscar. Ako may nihilak noon. Og wala na ko ka video pagkahuman og unsay nahitabo kay nalipong og gikabuhi nako.